Hello everyone! Mao ni siya ang ganap gahapon nga gi-celebrate namo ang adlaw na tawhan sa kuang sister. Nangaon na lang mi sa inasal kay para dili na sad hassle para sa amoa since busy mi. Simple ra kaayo ang pag-celebrate namo sa iyahang birthday pero happy ug thankful mi kay kompleto ming pamilya. Ug thankful sad mi sa Ginoo nga gi-bless siya og maayong panglawas. Ug wish namo nga daghan pag birthday moabot sa iyaha ug makab-ot niya ang iyahang pangandoy sa kinabuhi. So gamay lang na chika, inani among nakaugalian every time mangaon mi sa mga fast food, amoa jud nang limpyuhan ug i-arrange ang mga plato, kutsara ug baso. Aron og kwaon na sa waiter, diretso na lang. Ug bisan sa inani na paraan, naka-help ta gamay. Since daghan gihatag tisyo, mao na lang sad gigamit namo pang trapos sa lamesa. So makita sa to ang video no, nga limpyo jud kaayo siya ang lamesa, pati ang mga plato kay arrange jud kaayo siya. So di ba nindot kaayo tan-awon. Mao ra to akong chika, bye.